What if lang naman, dako jud kaayog bunal ang inyong mabana? Kayahon ba ninyo siya? Tawagan na lang ko sa pangalang Arlene. 25 years old, ug taga Cebu City. DJ Sam, nag-uul kaayo ko sa akong kahimtang karon, tungod kay napasubo naman gud ko ani akong bana. Kay wa magid ko makaibaw nga grabe man daay kini siya ka-gifted sa hinagiban. As in, DJ Sam. Kaingon kag, bildi pa niya ang salmunan nga taksanan sa among bugas kaniadto. Grabe kadako. 3 years mi nga magkauyab ni Berto, DJ Sam. Og tungod kay taga-bukid man ko, og medyo late pa sa panahon, wadyo ko kapalabot niya hangtod nga wa pa mi makasal. Mahadlok man gud ko anang ana-ana nga wala pa makasal, DJ Sam, kay lagi